kalinaw, mabuti ni balaya sa tanan nga nakiyubinhi. Pag-ako kita, patalibugin kami Ginoo Santo sa mga kagagahong nga amahan, ug walay kinutubang Dios. Ug ipadala mo bala mga anghel gikan sa langit aron sa pagbantay, pagtigugma, paguban ug sa pagpanalipod sa tanan nga magpuyo ni balay. Pinaagi ni Kristo ang mong Ginoo. Amen. Salita. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, ikigugma kamo niya o ipili ang maiya, usa kinahanglan nga magmaluloyon kamo, magmahigugmaon, magmapausanon, magmaaghop ug magmapailogon. Pag tinabagay o pag pinasayloay kamo, kundo na kamoy mulo, bato kang bisang kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nagipasaylo kamo sa Ginoo, idugang niining tanan ang pagigugma, kamoy magbugos sa tanan, ngadto sa higpit nga panagiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw, nagikan ni Kristo, kay alang ni ining kalinawa, itawag kamo sa Dios aron mahig-usa kamo, diha sa usa ka lawas, ug magpapasalamaton kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Karon maghalan kitag mga pangamuyo ngadto sa amahan ug moingon, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Nga ang mga kasing-kasing sa nagpuyo nining panimalay, maabdiron ka alang sa kinahanglanon sa ilang maigsoon kang Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga ang kahayag silang pagtugang sulondong Kristohanong tinabuhi, magasiga na sila mga silingan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga iya untang kakining balaya, magdahulog sa mga tingog sa mahigugmaon ng hipsok mga kabataan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga iya untang santuson ng ilang mga buhat o gantihan sa mga makabuhong bunga, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga iya untang gaanon ang ilang mga palasunod o mga kabalaka, ug upayon sila sa ilang kasubo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. At tinaagi sa iyang grasya, magpuyot as kanunay sa panagiusa dinhi sa yuta, aron sila magkatigom pag-usap dito sa pagpuyo sa langitong puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. O Ginoong Hesukristo, nagmando ikaw sa mga apostoles sa pag-ampo nga kalinaw, mahian uta sa kagisan kinsang balay nila pagasuldan sa tusan nga amoy tumikanimo, dining puloy-anan. Ginatuta nga kaluwasan nining mahianhi nining balaya, sama sa paghiabot nini sa balay ni Sakiyo sa panahon sa imong pagsulod. Panalipti kanunay, kining panimalay, ug ang bisan gikan sa gawas hangtod sa sulod, gikan sa mga dautan, hinaot nga makapahimuot kanimo ang tanan nga magpuyo dinhi, pinagi sila mga maibuhat, aron usa ka adlaw ni ana, mapasulod ikaw kanila nga na sa imong walay katapusan puloy-anan sa langit. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Kitang tanan, amahan Ang mga sa langit, pagkaiday ko ng ngalan, mabuti mo inyong kanilan, matuman ang iyong pagbuot, dili sa yuta at iyong sa langit. Ang kalunan mo sa matagaw, pinatagdanan mo karamadawa. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon na kasaylo kami sa kasalanan. O bilin kami tugan sa kalulay, inumago sa kami sa kautan. Amen. Maghimaya Ay Maria, na pumukas sa grasya, ang Ginoo na sa kanimo. Mulahan Ikaw sa babae na kanan, Mulahan sa ang bunga sa iyang mga sesos. Santa Maria, Inahan sa Diyos, gapo mo kami magkasasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya Himaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Mulahan ikaw sa babae na kanan, mulahan sa bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, gapo mo kami magkasasala. karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Mulahan ikaw sa babae kanan. Mulahan sa ang bunga at yan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Gampo mo kami ang magkasala. Karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa
grasya. Ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanay. Bulahan sa sabong masasakyan mo sa Santa Maria, Inahan sa Diyos. Yampong kami magsalala. Karon sa oras sa aming kamatayan. Maya ka Maria, nabukas sa grasya. Ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanay. Bulahan sa sabong masasakyan mo sa Ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan mo sa pamuna sa tiyan mo nga tigo. Santa Maria nga tanan. Abay, ano to? Maya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na namin. Bulahan ikaw